Ang pagbaton og maayong panglawas mao ay pundasyon sa tinuod ug aktibong pagserbisyo sa katawhan. Nia ang pagpamatuod sa kaepektibo ning atong Power Cells Herbal Capsule. Ipili ko sa katauhan sa Barangay Poblasyon, Pulumulok, South Cotabato. Isip usa ka amahan sa barangay sa ikaduha nga termino og nagsilbi sad ako og nagrepresentar sa 199 ka barangay sa probinsya sa South Cotabato. Tungod niini, dili gid nato malikayan nga mangluya ka. Og kung mangluya ka, dali ra nga mo taptan og sakit og apektado ang imong pagpanerbisyo. Sa dihang gipasuway sa akong kauban ang Power Cell, didto nako ibati ang kalagsik og dili bati og kaluya. Hinungdan hangtod karon wala na mapiktuhan ang akong 24/7 nga pagpanerbisyo para sa katawhan. Busa certified Power Cell user nako karon. Tuldo ka ng mga sakit gamit og Power Cells. Ang Power Cells Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.